Maadjong buntag. For today's video, mag-get-together mis ako ang mga workmates. Magawas me, pero gauwan. Ano na? Tumato mi og maribo po. Na LPA. Pero mo dayon dyan. Welcome to Agpo Family Resort. Okay. 3-1. Wow. Nabidlip ang tamig saging. Gikan pentaonis. Lubong to sa kantorato eh. Nakaluoy. Mauwan na. Pagsaging o kahit sa... Hi, sa Ma'am Jen. Hello. Wala pa among mga kauban na abot. Ano na yun ka ng pool? Parang pool, oh. Gawan sa inyo, ma'am? Ganun, ni uli mo dahil sila. Ha? Ni uli mo. Ang manghon? It's raining, ma'am. One! Maman ko, yung si... Nanay. Naguman mga tiktakay. Damo ko ka. Kung yung emeros ba? Ano nag-grab? Grab na? Gisi-gisi ka. Sino ba malutog kamuti? Ano giluto mo? Ano ba? Pagkalitas? What's up, mananap? Basta si Pagkutay ay... Ay, sa mga... Ha? Kaya ka? O, nandun yun. O na. Ay. Wala! Subscribe. Link. I like that. Hindi na lang pwede kaya. Kaon, may tagbagtok. Ikaw, loto na. Saan kitang papanaman? Hi, guys. Hi, sa Punuboy. Hi. Welcome to my vlog. Live to live. Ano bisa? Hi, sa mga. May rice din yung usan. Sama po natin, Diyos, gamay. Naman naman na pakyuta na yung pagkaon. Isa ka, tubig na. Manok Bisaya. Manok Bisaya. Saan na? Rabbit. First time makakaog rabbit.
Pag airport lagi. Dapat sa may ka dyan. Ah! Kanang makuha na ni Gauwan ang sa mga picture dyan. Gato amahan. Sige. Sa mukha po ng nasuyo. Oh, gauwan man ni. Oh, sa ba ka dagway ane? Alay na pod. Sa video ko oy. Video di ay. Highlight. Oh, uwan, kakita mo sa uwan? Highlight. Tahanan ninyo. Uwi na, bye po. Manami, ma'am. Salamat. Bye-bye. Anak mo sa Ito? Nagwala. Bye. Ano, bye? Uli na lang, May. Wa pa dyan na human naguwan. O, diba? O. Sana,